Hello mga higala, welcome to my vlog. For today's video is na ako sa akong yutang natawhan. Tora ako ang payag. Unya, manguha ta og bayabas. Mulugsong ta. Nara among mangga luoy kayo ang mga mangga diri no kay nakuan in town. Na ay santos. Nakakuan in town sa audit. Nangahapay una rao. Asa namang bayabas ani ron? So adto ko sa bayabas ha. Mga kog bayabas kay bayabas na lang pud ato ang kuan ani kay wala na may manggasos Ginoo ko. Kadangog sa kuan. Asa na ko agi unday diri? Kani day? Naradi ang bayabas. Yes, nara akong bayabas nga. Ay, santos. Sanggo ni naman ni laom dire. Mo ni ron kay di ta katultul ani. Ni ang bayabas. Uy, talawan ba ako mahadlok ba kog ulod. Nara ang bayabas daghag bunga. Oh, kita din yung bayabas. Nadaot tanis udit. Daghan tayo kanina ng mga punuas mangga. Nangakuan na tao ni. Tulimbang nilang yung tao ni. Kuan sa mangga. So naata diri no ubos ako ang ancestral house. Ancestral house pa. Agoy. Aritas kalibunan. Ha! Yeah. Naidaghang bayabas. Ha, nay avocado day? Aw, manguha taron ana. Agoy. Agay. Graang. Gahi ay. Ay na lang. Binalang ta mag-ahat og kuansa. Bisaya manggod ni siya day no. Bisaya ni siya nga bayabas daghan kay bunga. Pero puting Bisaya apod. Nagmatoy kaayo. Amo siguro ning kinalibang sa una. Sige. Yamog pa more. Joy na ron day. May di kay mang anda. Kabyun kayo. Sige, kabyun. Ganito sa din. Kabyun dil. Naidagko. Kana ra po dagko. Dakop. Kadot makataani puti muragahi ni kayo. Ha? Hindi. Ang piso ato ng damon. Agay. Ang postiso, ang damo na ba? Na, daghan ako bayabas. Saan ka mo? Pabayluan ako papil. Mao ni among kuan sa una day. Manguha ni bayabas day pabayluan mo papil. Nya dayon. Mao jud ni among intawong kalaki basta wa mi papil. Aw. Wa day mi bayabas. Kami edad. Mga tagayabas. Pabayluan dayon namong papel. Dako. Ngiti. Musaka untok us bayabas. Ligon day ni kaayong bayabas. Day asa ni nga hus day? Kang may idlon. Ha? Kang may idlon. Aw padung na dito des at ba? La kadako guniag kuan. Kani day nga hus o padung na dito sa atbang. La kadako niyag nagasto no?
Para lang yun. Para lang yun makatubig. Tubig ang soda ni. Ani ang hose. Tubig ni. Padung dito sa atbang. Higot na taon niya slubi. Lao niya dayon. Abot dito higot na po na ni. Hala. Makuan po no. Oo wala daigi. Balikos. Unya. Naday kuno'y bitin dire. Kay gikaon ang kanang manok. Lakin sa toy mo palit og manok. Apila na lang po ninyo palit ang bitin oy. Kinsay mo palit og manok. Apilag palit ang bitin haron. Haron wala na mi. Haron wala na bitin. Oy kay haron dili na mahurot ang manok dire. Ang bitin na lang kaos mo. Di ba bitin na lang palita sa ninyo kay himsog kay namong bitin dire kay naaman manok may kinaon anang bitina. Halawa lagi jud ko kadut aning bayabasa lagi ako na lang yung gilabay kay mapangag niya ako na. Ang damang pustiso. Para ba ko ikapapustiso. Yes! Tabangan ita ko sa akong sister-in-law. Mahulog ang duha pa. Kay giingnan ni na kung isa ka bata nga bidyuhi ko kay ako'y manguha. Di man gyud si. Oy, isam ni avocado mo lagi ni. Uy, la dagko kaayo. Tay pa ha. Okay. Sagol. Okay. Napay avocado, napay sagbot. Dangog man din, mukat-kat kang dangog. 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 Ano sa ko ba? Kita dangog lako. Ha? Ano? Ida sa ko. Siya manguha. Kaya kita daw sila dako. Bot lang. Sige, ikay saka. Gi, saka pag yun. Ha? Nanak ako isaka. Hindi natin nga nakadaog na ako, no? Ha? Samna? Dako. Dako na ni sa bayabas nga kuan. Kanang, saan wild ba? Dili tinanom. Gamay kay pero tamis. Na. Mahog ka din. Ano? Taas dagko kayo. Ha? Nay dagko day? Dagko sa. Mama. Kanang dagko dil ako. Ang gagmay mo. Pila din ni kapunuan day? Usa? Nyanong dagko man ang ubang bunga. Ubang gagmay. Ang tumban niya. Ano? Gahay yan. Kuwaon, bukado pero maghangad dito kung saan taga kaya wala tayo ko eh. Nantay avocado. Maghangad lang mi maghuwat mi kanus ang matagak. Puro to, maghanti dako. Wala eh. Na may tagak usa, makakaon. Nay daghan, hinog naman guni siya, hinog na ba? Gagmay lang. Matagak ka. Tunadong kaya. Tunadong kaya. Di naman, wala na ikuan. Batere. Mauni amo ang kalibunan diri. Sus kadaghan ang tatong mangga day no. Unong baya gitawon to kapunuan ang mangga. Kay tagsami kapunuan pero katong kinadak-an maudo to kuha. Mustatay. Mustatay ang kinadak-an ako Nya kay unsaon nga hasta kinadak-an nakuan man, naapil man. Dagit to suan. Gidagit mang udit. Dagit ng udet. Na punuan na lang itang giuling na ninyo day. Giuling. Ha? Giuling. Wa pa bayad. Ha? Wa pa bayri? Wa pa na magbayad. Ay kanus apa na day. Giuling, gipauling joy kay tamnang saging na diha. Gipauling nya wap ade kuno bayri. Bisig na iniganahan mo bayad diha uling. Lah, bayarin lang kato ninyo. Asa no? Uy, nakakita ang kog dako-dako dara day. Napupikas nila. Hog ha? Sakto na dong. Nasakto na dong kay si mami dong pilar tay kinan. Hala kadaghan na sa kong bayabas.
Nara oh, kung bayabas oh. Green man pud ining akong gidang nga kuan. Kung naara ko dito i-transfer rin nako. Sige, adto na ta. Adto na ta. Mga hamig bayabas, pabaylo ag papel. Ito ni apil sa gabi. Ay na. Okay. Hawas ba? Adto na ko eh. Adto na ta eh kay. Uli na ko sa amuang isla. Among pusti sa amon ang daod. Dai. Be. Among ngipon murag ka. Ito suto na. Mana? Sige, palayon ta dito sa unahan, baby.